Ka bisan puso-pusoon sa mga problema, bisag moagi kalayo sa pagsulay, diha kanimo, O Diyos, kay kadaugan ako. Kay ang Ginoo nako gamhanan, kay ang Ginoo nako balaan, kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan. Kay ang Ginoo nako masaligan, kay ang Ginoo nako malauman, kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabarog gayod ako. Aduna may mga kalisdanan, muagi mag mga pagantos, musalig lang ang saad mo, dili matago. Dili ko mabalaka kay kanunay kauban ka. Walay angay nga kahadlukan kay kanako nagtibig ka. Bisan kuskus-kusuhon sa mga problema, bisag moagi kalayo sa pagsulay, diha kanimo, O Diyos, may kadaugan ako. Kay ang Ginoo nako gamhanan, kay ang Ginoo nako balaan, kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan. Kay ang Ginoo nako masaligan, kay ang Ginoo nako malauman, kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabarog gayod ako. Aduna may mga kalisdanan, muagi mag mga pagantos, musalig lang ang saad mo, dili matago. Kay ang Ginoo nako gamhanan, kay ang Ginoo nako balaan, kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan. Kay ang Ginoo nako masaligan, kay ang Ginoo nako malauman, kay ang Ginoo nako nasayod sa tanan. Kay ang Ginoo nako tag-iya sa tanan. Kay ang Ginoo nako gamhanan sa tanan. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like you do. And I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. There's none like you, Lord. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. I could search for all eternity, Lord, and find there is none like, there is none like, there is none like you. Father, we praise you, we adore you, and we worship you. In Jesus' name. God of all the heavens and the earth, you display your majesty around the world. Your thoughts are higher, Lord. Your ways are not my ways. God of all, I long to worship you. Giver of the joy and endless life, I put my trust to you alone, O perfect one. You're the true and living God that you overcome. You raised to life for all the world to see. Your name is Jesus, Jesus. You're the holy and anointed one. You are the love that I know, so faithful and so true. I raise my hands to worship you. Giver of the joy and endless night, I put my trust to you alone, a perfect one. You're a true and living God that you've overcome. You raised to life for all the world to see. Your name is Jesus, Jesus. You're the holy and anointed one. You are the love that I know, so faithful and so true. Mayong adlaw kaninyo, mga kaigsuonan. Nanghinaot ako nga naabtan ko kamo nga galantaw niining atoang panimbahon karong adlaw nga maayo ang kalawasan, maayo ang atoang emosyonal nga bahin sa kinabuhi ug bisan pa ang atoang espirituhanong pagpaminaw diha sa Balaang Espiritu. Karong adlaw magaistorya kita padayon sa libro ni Mateo ug karon naa na kita sa Mateo 18:15 hantod sa 20. Ako ang gitutuluhan ang ato ang pagaistoryahan karon nga lalom nga relasyon diha sa pamilya sa Dios. Ako ang basahon sa pagsugod ang ato ang teksto o ang pulong sa Dios ang makita diha sa Mateo 18:15 hantod sa 20. Ang pulong sa Dios nagaingon, "Kung ang imong igsuon makasala batok kanimo, adtua siya ug tali kanimo ug kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya kanimo, nan nakabig mo siya. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdalag usa o duha katawo uban kanimo, aron nga pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi, mamalig-on ang matag usa ka pulong. Kung magdumili man gayud siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. Ug kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, nan isipa siya nga usa ka Hentil ug maniningil sa buhis. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Ug bisan unsay inyong pagaluagon dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga linuagan. Usab sultihan ko ba kamo nga kun ang duha kaninyo magakauyon dinhi sa yuta mahitungod sa bisan unsa nga ilang pangayoon alang kanila, pagabuhaton kini sa akong Amahan nga anaa sa langit." Bersikulo 20. "Kay diin gani ang duha kun tulo magatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilahang taliwala." Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong nga ato ang nadungog karong adlaw. Ang usa ka bagtik o batikan nga presidente sa Amerika nga ginganlan og si Abraham Lincoln nag-ingon ani nga mga pulong nga ganahan kaayo ko maminaw. Ingon siya, "Commitment is what transforms a promise into reality. Commitment is what transforms a promise into reality." Na nagatuo pud ko nga ang pagkomitar or commitment kay usa ka butang nga kung ato ang buhaton, nagapakita kini sa klase sa ato ang karakter ug sa atong attitude. Tungod sa imuhang pagkomitar, nagpakita ug nagbutyag kini sa usa ka klase usab sa imuhang personal nga karakter. Makahinumdum ko ani sa panahon nga buhi pa ang ako ang amahan, kay ang ako ang amahan usa man siya ka politiko. Sa panahon nga sa eleksyon, kami sa tibuok pamilya mutabang gayud sa iyaha niadtong, ilabi na kadtong pirmiro pa niya sa paglugsong diha sa kalibutan sa politika. Kaming tanan mangumpanyar pod para sa iyahang pagdagan or sa iyahang pagkadaog. Makahinumdum ko nga ang iyahang strategiya gyud niadto kay since usa man siya ka doktor, kay kining ginatawag nga libre nga tuli. Labi na karon nga summer na, daghan gayod ang gusto nga magpatuli or pugson nga magpatuli sa ato ang mga kabatanunan. Niadtong panahona, uso kaayo or strategiya sa akong amahan ang libre nga tuli ug mangadto mi sa bisag unsa nga bisag asa nga mga bukid o mga barangay aron magbuhat niini. Ang ako ang role gyud sa panahon nga adunay libreng tuli isip pangumpanyar sa akong amahan kay ako maghatag og mga leaflets. Nga butaran ang akong amahan didto sa mga amahan ug inahan usab sa mga bata nga naglinya. Apan aduna ako'y mahinumduman gayud ug aduna ako'y makita sa mga bata. Sa panahon nga sila magalinya, taas kaayo na ang ilahang linya kay daghan man ang gusto og libre bisan og sakit. Maglinya na sila, adunay mga bata nga gasige na og hilak or nakuyawan na samtang sila galinya pa lamang. Aduna usab mga bata nga hilabihan ka confident nga gasigi og pagpakaulaw or pagbinuang sa kadtong mga bata nga nagahilak or nangahadlok. Gapakita sila og usa ka confidence nga diin gakatawa-katawa sila ug nangantyaw sa uban. Apan sa panahon nga naa na sila sa operating table, nga naa na ang mga nurse ug ang ako ang amahan didtong dapita, makita nimo ang tinuod gayud nga karakter or attitude niining mga bataa. Kadtong mga bata nga nakuyawan ug gahilak, taas ang ilahang tendency, sa ako ang nakita, nga mopadayon ug mokomitar nga tulion nga bisan naa na sila sa operating table, dili sila kasagaran kanila dili mohilak. Apan kadtong mga bata nga confident kaayo sa pagsugod, gaulog-ulog ug gakantyaw sa uban nga mga bata, makita nimo nga dili sila maabot. Kasagaran sa ilaha dili maabot nga ilaha ng kuhaon ang ilahang purol, kay nganuman sila mudagan naman og mopauli sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. Makita nimo nga ang pagkumitar nagabutyag kini og tinuod nga karakter or tinuod nga attitude sa usa ka tawo. Ug sa giingon ni Abraham Lincoln, "Commitment is what transforms a promise into reality." Nganong nagaistorya man ako og commitment karong adlaw? Kay inyo ug inyong nahinumduman sa miaging Domingo nga diin si Pastor Joe nagwali kanato, ang iyaha gayong focus ni adtong iyahang pagwali kay kining commitment sa Dios sa paghigugma sa mga tawo or sa mga karnero nga naa na sa iyahang fold or naa na sa iyahang mga kamot, nga atong mahinumduman nga bisan og ang usa lang man galing masaag nga tinuod niya nga karnero, ang kadtong shepherd sa istorya ni Ginoong Hesus dili gayud muundang sa pagpangita ni adtong usa ka nasaag nga karnero, ug sa iyahang pagkakita ni adto, iyahang agakon ug siya magaselebrar tungod kay nakita niya ang usa nga nasalaag. Ingon ana ang commitment sa Dios sa mga tawo nga naay siya'y relasyon or naa siya'y covenant with. Kini nga klase sa paghigugma sa Dios kay ginahulagway kini sa Old Testament o sa Karaang Tugon sa usa lamang kapulong nga gitawag og kesed. Kesed. Ganahan kaayo ko ani nga pulong og makadaghan na ato kining nawali sa dinhi sa pulpito, kay usa kini kapulong nga diin ang loyal nga gugma sa Dios dayag gayod. Usa kini kapulong nga ganahan pud kaayo ko sa Binisaya, no, kay ang in English gihubad man pud kini nga loving kindness. Sa Binisaya, mahigugmaong kalulot. Ganahan kayo ko maminaw anang lalom nga pulong sa Binisaya. Usa kini ka gugma nga mugukod, usa kini ka gugma nga loyal o sa Bisaya pa, die hard. Usa kini ka gugma nga dili muundang ug gibalik-balik kini sa Dios sa Karaang Tugon, gipakita sa Dios sa mga Israelita ug gisulti usab ni Haring David. Ug lantawon ninyo ang inyuhang Biblia sa Salmo 135, 136. Ang tibuok ana nga salmo kay gabalik-balik sa kesed love of God. Nga sa matag linya isulti ni David, sumpayan kini niya og "His love endures forever." Ang iyahang faithful love, ang iyahang mahigugmaong kalulot, walay katapusan, it will endure forever. Makita nimo nga sa whole 136, ingon didto nga you give thanks, magpasalamat ka sa Dios kay ang iyahang faithful love walay kahumanan. Gibuhat niya ang tibuok kalibutan tungod ug apil na ang kalangitan tungod niining faithful love or kesed love sa Dios. Sa verse 4, "To Him who alone does great wonders." Ang tanan niyang mga milagro nagagikan kana ug tungod kana sa iyahang faithful love sa mga tawo nga aduna siya'y pagpakigsaad. Ningon ang bersikulo 5 ug 6 nga gibuhat niya ang kalangitan ug kalibutan tungod sa iyahang mahigugmaong kalulot sa mga tawo nga aduna siya'y pagpakigsaad. Niingon ang bersikulo 10 nga ang Israelita iyahang giluwas gikan sa kamot sa ni Paraon ug sa mga taga-Ehipto nga gipamatay niya ang mga firstborn niini tungod sa mahigugmaong kalulot sa Dios ngadto sa mga tawo nga naa siya'y pagpakigsaad. Ug sa bersikulo 17, iyahang gi-struck down or gipangpildi ang mga maayong mga hari, mga bagtikan nga mga hari ug ang mga nasod nga naa sa palibot sa Israelita tungod lamang niining commitment sa Dios sa paghigugma sa mga tawo nga naa siya'y pagpakigsaad. Ug karong panahona, by virtue of the blood of the Lord Jesus Christ, nga iyang giula didto sa cross sa Kalbaryo. Matud pa sa libro sa Roma, kita karon nga bisan og Hentil, nahimo nang gitanom or gi-engraft diha sa iyahang pagpakigsaad sa Israelita, ug karon kita usab naapil na ni anang bag-ong pagpakigsaad sa Dios. Ug tungod sa grasya sa Dios pinaagi sa atoang pagtuo, atoa usab mabati ang pagkomitar, ang gugma sa Dios nga loyal, diehard, faithful ug uban pa nga mugukod kanato. Atoa kanang mabati pareho ani sa Psalm 136. Apan wala diha natapos ang gusto nga mahitabo sa Dios. Ningon ang libro sa Miqueas kapitulo 6 bersikulo 8. Ningon og ingon ani: "Gipakita na niya kanimo, o tawo, kung unsa ang maayo ug unsa ba ang gikinahanglan ni Jehova kanimo." Ningon si Miqueas, kundili ang pagbuhat sa minatarong ug ang paghigugma sa kalulot, kesed love, loving kindness, ug ang paglakaw nga mapahiubsanon uban sa imong Dios. Gipakita na sa Dios ang iyahang paghigugma, mahigugmaong kalulot kanato. Nag-expect usab ang Dios nga ipakita kini nato, ilabi na sa imuhang igsuon ug sa akoang igsuon sa pagtuo. A deep kind of commitment gikinahanglan nga ipakita nato sa atoang igsuon diha sa pagtuo kay mao man kini ang gusto sa Dios. Nan paunsa man kini mapakita sa unsa mang mga sitwasyon nga diin masukod ang lalom nimo ug lalom nako nga commitment ug pagkomitar diha sa atoang mga kaigsuonan sa pagtuo? Na I believe nga ang lalom nga pagkomitar ug lalom nga paghigugma nimo sa imong mga kaigsuonan sa pagtuo kay masulayan kana kung adunay pagbikil or adunay paggubot. Sa in English, ginatawag ni siya og conflict. Sa panahon nga naay bikil dinhi sa simbahan, sa panahon nga naay gubot diha sa imuhang small group or sa imuhang espirituhanong pamilya, Unsa man ang imuhang reaksyon. Kay diha masukod ang karakter nimo kung ikaw nisaad na sa pagkomitar ni ana nga grupo. Ang lalom nga pagpakigrelasyon sa igsuon makita diha sa biblikanhong pagpasiguli, kung aduna ba ikay pagpasiguli. Atoang lantawon usab kining upat ka bikil kay dinhi man makita nato og unsa kalalom ang ato ang paghigugma ug pagkomitar sa ato ang igsuon diha sa pagtuo. Matud pa ni Ken Sande, usa ka author sa The Peacemaker, ang upat kuno kay ingon ani: Naay mga bikil nga ang sinugdan kay dili pagkasabot or way pagkasinabtanay, misunderstanding because of poor communication, no? Walay maayo nga pagpakigistorya, maunang adunay bikil or dili pagsinabtanay nga mahitabo. Ikaduha, aduna tay klase-klase nga panlantaw sa ministry, ministry philosophy or ang atoang gina-value diha kanang karong panahona or lain-lain nga mga gift, spiritual gift. This can also be a cause sa conflict or pagpakigbikil diha sa imong mga kaigsuunan. Ang ikatulo ni ana kay kanang gakompetensya kita, competing with the limited resources. Unsa man kini nga mga resources? Oras. No, tungod siguro sa kabisi, naa nay malimtan nga usa ka butang nga gisugo sa usa nimo ka igsuon or pabor nga imong gisulti sa imong igsuon apan wala nimo nabuhat tungod kay limited ang imong oras or limited ang imuhang resources financially ug uban pa. Kining tulo does not necessarily mean nga naay sala nga nahitabo. It could only be tungod kay naay misunderstanding. Adunay value nga wala nimo gina-value apan importante di ito sa imuhang igsuon. Apan ang ikaupat nga klase sa sinugdan sa bikil nga importante gayud nga ipasiguli ug diri usab masukod kung unsa gayud kalawom ang imuhang pagkomentar sa imong igsuon, kay kung kini nga bikil gisugdan siya, nagsugod siya sa usa ka makasasala or sinful nga attitude sa imuhang igsuon. Again, hinumduman nato kini: ang lawom nga pagpakigrelasyon sa igsuon makita diha sa biblikanhong pagpasiguli nimo kaniya. So unsa man kini nga klase nga biblikanhong pagpasiguli? Nag-ingon di ay ang libro sa Santiago kapitulo 4, 1 hantod sa 2. Unsa may nakaingon sa mga gubat or bikil ug unsa may nakaingon sa pagpanag-away diha kaninyo? Dili ba mauman ang inyong mga pangibog nga sa kanunay nagakagubot kaninyo nga anaa sa sulod sa mga bahin sa inyong mga lawas? Mao ni kini ang sinful attitude nga magaka-cause og panagbikil. Adunay mga butang nga inyong tinguhaon apan dili kini ninyo mabatunan. Busa mo patay ka mog tawo. Ug adunay mga butang nga inyong kaibgan apan dili ninyo maangkon. Na kini di ay panagbikil tungod sa ato ang sinful attitude, mahimo kining babag sa espirituhanong panalangin nga dapat natong madawat apan dili nato madawat kay tungod aduna kitay relasyon nga wala pa na pasiguli. Mao pud kini giingon ni Jesus sa Mateo kapitulo 5:23 nga kung ikaw moadto sa pagsimba didto sa templo, gadala kas imuhang halad apan nakahinumdum ka nga aduna di ay kay usa ka igsuon nga aduna kay bikil or nasilo kanimo, ibilin na ang imuhang halad diha sa kilid adto sa imong igsuon. Ug pagpasiguli mao nay gusto nga mahitabo ni Ginoong Hesus. In other words, ang pagpasiguli kay usa ka mando sa Dios nga dili nato dapat ipadaplin lang kay dili ta ganahan. Usa kini ka mando sa Dios nga kung dili nato mabuhat, usa kini ka babag nga diin dili nato matagamtaman ang mga blessing or mga espirituhanong panalangin sa Dios. Unsa man kining biblikanhong pagpasiguli nga gusto ni Jesus nga atong buhaton ug usa ka sukod nga lalom gyud diay ang atoang pag kumitar sa paghigugma sa atong mga kaigsuonan? Makita kana sa atoang gibasa na nga teksto gikan sa bersikulo 15 hangtod sa 20 sa kapitulo 18 sa Mateo. There are four steps, upat ka ang-ang nga diin dapat natong buhaton o dili ta pwede nga latangan ang usa ka ang-ang. Dapat agian nato kining upat aron aduna kitay pagsunod sa mando sa Dios nga diin kita magpasiguli sa atong mga kaigsuonan. Niingon, una nga ang-ang sa biblikanhong pagpasiguli, kung adunay nabikil or nakabikil kanimo, duula imong igsuon. Number 1, versikulo 15, nag-ingon si Jesus, "Kung ang imong igsuon makasala batok kanimo," atong muposta diha. Kay kasagaran manggod sa ato ang mahinumduman or ako ang madunggan kay ingon ani, "Nganong muduol man ko sa iyaha nga dili man ako ang nakasala? Siya man ang nakasala, siya dapat muduol sa ako ah." Di ba mauna ang ato ang ginabalik-balik? Apan unsay gisulti sa Dios? Kung adunay igsuon nga nakasala or makasala batok kanimo, adtua siya. Kana palang daan, makita na nimo ug unsa kalalom ang imuhang pagkumitar nga muhigugma ka sa imuhang igsuon. Adtua siya ug tali kanimo ug kaniya lamang. It's between you and that person. Walay lain. Wala kay laing istoryahan. Wala kay laing bagutbutan. Kundili muduol kaniya, tali kanimo ug kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop. Ingna siya kung sa asa siya nasayop. Kung maminaw siya kanimo, nan nakabig mo siya. Na I believe nga kini pa lamang first step isip usa ka Pilipino nga adunay kultura nga maulaw, adunay kultura nga dili gusto mo confront or mo istorya sa usa ka tawo, hagbong na ta niini. Apan kay tungod ang atoang citizenship karon kay doble naman, ikaw usa ka Pinoy apan ikaw usab naa sa gingharian sa Dios. Dapat ang magpasigbabaw kay ang imuhang pagka parte sa gingharian sa Dios, sa pamilya sa Dios, isip ikaw anak na sa Dios. Gisugo kita o gimanduan kita sa atong amahan nga muduol sa tawo nga nakasala kanato. And that is the first step. Kasagaran ako ang madunggan ug kasagaran usab ako usab kini nga mabati kay kini nga mga pulong, "Pasagdi siya. Pasagdi siya." Or "Kapoy na. Dili ko ganahan og gubot, maunang pasagdan na lang to siya. Iya bitaw ng kinabuhi." Kana nga mga pulong, igsuon, nagpakita kana sa pagkamabaw sa imuhang pagpakigrelasyon diha sa imuhang igsuon. Ang gusto sa Dios nga ikaw ug ako, first step nga dili pwede latangan, muduol kita. Muduol kita sa atong igsuon ug ipadayag kung unsa man ang iyang sayop. Number 1. Number 2, unsay ikaduha nga ang-ang. Sa biblikanhong pagpasiguli nga gisugo sa Dios kanimo ug kanako. Ikaduha, pagdala og hamtong nga kauban. Na ang resulta sa primero nga step kay pagduol nimo kaniya, duha lang. Either mutuman siya kanimo or maminaw siya kanimo ug niingon ang Dios nga imuha nang nadaog imong igsuon, or ang ikaduha, dili siya maminaw kanimo sayon. Ningon ang Dios, kung dili siya maminaw, ayaw undang. Naay ikaduha nga angang. Ningon ang Dios, pagdala og hamtong nga kauban, apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdalag usa o duha katawo uban kanimo aron nga pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi, mamalig-on ang matag usa ka pulong. Nganong nakaingon man ko nga hamtong ang gikinahanglan niining ikaduha nga ang-ang? Kay tungod nga ang maminaw niining mga pagpakigdiskurso nimo kaniya kay magpamatuod man sila kung sakto ang gibuhat, accurate ba or uyon ba sa Biblia ang ginasulti o ginabuhat ni adtong pagpakigdiskurso. Mao nang gakinahanglan kini og duha, usa or duha kahamtong nga mga magtotoo, whether it's your wider group leader ang imuhang dad-on, whether it's one of the leaders here we have in the church, basta nakita nimo nga hamtong sa pagtuo, nga dili mudapig kung dili maminaw og pinaagi sa pulong sa Dios magpamatuod kung kinsa gayod ang sakto or kinsa ang nakasala. Mao kini ang ikaduha nga step kung dili siya maminaw kanimo. Again, ang result ani is duha ra gihapon, maminaw or dili maminaw. Kung maminaw, then nadaog nimo ang imuhang igsuon na nagpasiguli na kamo ug nalipay ang Dios niana. Apan kung dili pagyud maminaw, niingon si Ginoong Hesus, ayaw og undang, adto sa ikatulo nga ang-ang. Unsa man ang ikatulo nga ang-ang? Dad-a sa simbahan kining inyuhang pagbikil. Niingon ang bersikulo 17, kung magadumili man gayud siya. Lahi na ni sa katong gisulti sa bersikulo 16 nga kung dili siya maminaw kanimo, kay tungod siguro aduna pa gihapoy pagduda diha sa imuhang intensyon o dili gihapon kamo magsinabtanay, dili siya maminaw. Apan sa ikatulo nga ang-ang, kung magadumili, nigawas na ang pagkagahi sa ulo, pagkagahi sa kasing-kasing niining tawo nga dili maminaw, bisan og napamatud-an na sa usa or duha ka tawo nga siya gayod sayop. Kung magadumili man gayod siya sa pagpaminaw kanila, isumbong siya sa iglesia. Na niining tungura sa pagpaghisgot ni Ginoong Hesus, mao kini ang ikaduha nga panahon nga na-mention ni Ginoong Hesus ang pulong nga eklesia or church or iglesia. Ang primero nga pulong na mahinumduman nato sa kadtong pagdiskurso ni Ginoong Hesus kang Pedro, nga ningon siya kang Pedro nga "Ikaw Pedro, usa ka gamayng bato." Apan kadtong imuhang gideklarar kabahin kanako kang Ginoong Hesus, mao kadto siya ang dakong bato nga diin ang simbahan sa Dios pagatukuron. Simbahan, iglesia, church, eklesia sa Griego nga pinulungan. Sa katong paghisgot ni Ginoong Hesus kang Pedro, ang gihisgutan niya didto kay ang universal or ang invisible church, ang church sa tibuok kalibutan, ang church sa tanang panahon, kinsa kadtong mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus, naghinulsol sa ilang sala ug nikomitar sa pagsunod kang Ginoong Hesus, mao kadto ang the invisible church. Apan niining tungura, ang paghisgot ni Jesus sa iglesia, kay I believe this is the visible church. Ang church nga imuhang maistoryahan, ang iglesia nga imuhang masultian or gitawag nato nga the local church. You bring ang inyong pagpanagbikil sa local church, ilabi na gayud kung ang kadtong tawo magadumili na sa pagpaminaw. I've experienced so many conflicts, daghan nagpanagbikil nga diin ako ang naapil, ako ang nakabikil, ako usab ang gibiklan or ako ang niapil sa paghusay sa panagbikil. Pero kasagaran dili gyud na maabot niini kung ang imuhang gikaistorya kay tinuod gayud nga gasalig kang Ginoong Hesus. Pero naay panahon nga maabot kining panahona ug kita dinhi sa GCAF naka-eksperyensya na niini. Adunay mga panagbikil nga wala na nato ni gibuhat, gilaktawan na ni nato isip simbahan ug kita naghinulsol ug nangayo og pasaylo sa Dios ug sa mga bag-o lang nga mga panagbikil nga naabot og ingon ani nga sitwasyon. Grasya sa Ginoo, ato kining nabuhat nga gisumbong nato sa tibuok kongregasyon ang panghitabo. Gibuhat kini nato dili tungod kay ginapakaulawan nato ang tawo nga kanang nakabikil or nakasala. Dili tungod kay gusto nato siya nga magbuhat-buhat og istorya ang mga tawo. Dili tungod kay gusto nato nga ang mga tawo mudapig sa mga leaders sa GCAF. Kundili tungod kay ni-obey kita sa mando sa Dios ug ikaduha, nagaampo kita nga kadtong tawo, tawhana, magahinulsol gayod sa iyang sala. Maminaw, dili maminaw. Kung maminaw, madawat na or na pasiguli na nato ang atoang igsuon. Parte gyud siya sa karnero ni Ginoong Hesus ug ato siyang agakon, higugmaon nga hangtod mapasiguli gayud siya sa diha sa atoang sa local church, sa iglesia sa Dios. Apan kung dili maminaw, nag-ingon ang ikaupat nga ang-ang, ingon ani. Naa gyapon sa bersikulo 17 nga maghulat kita sa paghusga sa simbahan. Muhusga ang simbahan. Niingon si Jesus, ug kung dili gihapon siya maminaw. Grabe na gyud ni kagahi sa ulo, grabe na gyud kagahi sa kasing-kasing, kabaga sa aping niining tawhana. Bisan pa nga gisumbong siya sa iglesia nan isipa siya nga usa ka Hentil ug maniningil sa buhis. Hentil ug maniningil sa buhis. Throughout church history, usa kini sa mga bersikulo nga daghan og sayop na nga interpretasyon ug pag-aplikar. Mao bitawng naay ginatawag nga excommunication ang kasagaran sa mga dagko nga mga mainline denominasyon sa tibuok history and throughout whole history, sayon kaayo mo tawag og excommunication. Excommunication, unya ang pag-aplikar niini bugat gayud kaayo. Wala man koy kanang problema gayud sa pulong lang nga excommunication kay ang pasabot niini ipalayo lang man ang kining tawo diha sa pundok sa Dios, which is what this verse is telling you. Ipalayo siya kay basin siya makahatag pa og laing mga poison diha sa mga karnero sa Dios. Apan wala kini pasabot nga lutuson nimo siya isip simbahan, ilansang siya sa iyahang krus or pagapatyon siya, which many of our church history has done isip pag-aplikar niini. Hinumduman nato nga si Jesus mo'y gaistorya niini. Unsa man ang attitude ni Jesus. sa mga Hentil ug maniningil og buhis. Grabe ang paghigugma ni Jesus sa mga Hentil ug maniningil sa buhis. In fact, si Mateo ug uban pa nga mga sa mga disipulo maniningil sa buhis. Mukaon si Jesus kauban nila ug sa mga Hentil nahigugma gayud si Ginoong Jesus. Ang pasabot niini kay ingon ani lamang. Tinuod nga ipalayo nimo siya isip parte sa local church or sa pundok sa mga magtotoo diha kang Ginoong Jesus. Unya ang atuang paghuna-huna kaniya kay isip usa ka tawo nga wala gayud nakadawat or nakasabot or ning submitar sa gospel, sa ebanghelyo sa Dios. In other words, we continue to love, we continue to share ang atuang paghigugma kaniya. Pero lahi na ang atuang estratehiya sa pagdaog kaniya. Dili na nato siya tudluan sa mga laglom nga mga pulong ni Ginoong Hesus, kundili mobalik kita sa pag-share sa gospel ni Ginoong Hesus kaniya. Mao kana ang pasabot nga atua siyang isipon isip usa ka Hentil ug maniningil sa buhis. Upat ka ang-ang nga dapat natong buhaton sa usa ka tawo nga nakasala ug dili maminaw kanato og sa iglesia. And this we can measure na dayon kung unsa gayud kalalom ang imong paghigugma o pagkomitar nga mahigugma ni anang tawhana. We don't give up. We do this step by step. Dili nato latangan. Importante kaayo ni, mga igsuon. Niingon si Ken Sande sa iyang Ken Sande sa Peacemaker niya nga libro. Conflict always provides an opportunity to glorify God. Kasagaran atong huna-huna nga ang pagbikil tungod kay kanang lawom siya og samad nga ihatag sa atong kasing-kasing. As much as possible, atuang ipalayo or atuang dili nato gusto nga mahitabo. Well, tinuod man na siya nga dili unta pwede mahitabo. Apan tungod kay kita adunay klase-klase nga mga panghuna-huna ug anaa paghihapon ang unodnon nga attitude sa atoang kinabuhi. Conflict will always happen. Apan kung naa kitay mindset nga ang pagpakigbikil aduna di ay kanay oportunidad nga mahimaya ang Dios, mausob na dayon ang atoang panlantaw sa mga pagpanagbikil nga atoang maabtan. Conflict always provides an opportunity to glorify God. That is, to bring praise and honor by showing who He is, what He is like, and what He is doing. And I believe mao pod ni ang gusto isulti ni Ginoong Jesus niining bersikulo 15 hantod sa 20. Kay pinaagi sa lalom nato nga pagkomitar diha sa pagigugma or pagpasiguli sa atong mga igsuon, naay tulo ka rebelasyon or tulo ka resulta kung kini ato ang pagabuhaton faithfully every time nga adunay panagbikil. Resulta sa biblikanhong pagpasiguli, tulo ka buok. Una, rebelasyon kini sa spirituhanong pagkatawo nato. No? Sa kung natawo ba gyud kita or kanang tawhana spiritually. It will measure na dayon una sa kadtong muduol sa iyahang lalom nga pagkomitar sa paghigugma ug ma-measure, masukod usab kung tinuod bagayod ang spirituality ni anang tawhana. And that is very important for the church to continue to grow in our love for the Lord ug ang atoang paghigugma sa ubang mga tawo. Ang ikaduha nga revelasyon kung kini nga klase ang sa pagpasiguli kay gi-reveal usab, revelasyon usab kini sa unsa ang karakter sa Dios. Ang karakter sa Dios nga mahigugma, ang karakter sa Dios nga dili muundang sa paghigugma sa mga tao bisan nahimo na siyang gipalayo sa pundok. Apan padayon gihapon ang paghigugma, ang klase sa paghigugma sa Dios, ang klase sa pagpasaylo sa Dios nga imuha siyang tawagon balik isip igsuon kung siya maminaw ug maghinulsol diha sa imong pagpakig-istorya kaniya. It reveals much of God's love. It reveals much of God's justice kay aduna may panahon nga imuha siyang ipalayo. Kana naga-reveal sa karakter sa Dios. Ug ikatulo, importante usab kaayo kini. Usas usab kini ka revelasyon sa otoridad nga gihatag sa Dios sa simbahan, sa church. I want us to understand nga karong panahona, many people would take the church for granted. Ang local church, we take it for granted. Huna-huna nato nga ang simbahan or ang GCAF, usa lang kini ka lugar nga moadto ko matag Domingo. Musimba ko, maminaw ko kay patsada ang music. Maminaw ko sa wali, bisan usahay taas ang wali or makatulog na ko sa pagwali, mao lang na. Apan sa personal na kong kinabuhi, way labot ng GCAF. Ang personal nako nga pagtratar sa akong pamilya, way labot ang GCAF. Na igsuon, when we do that, we take for granted the authority that God has given to the church. Nganuman, niingon si Jesus sa bersikulo 18, 19 ug 20. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga bisan unsay inyong pagkabugkoson dinhi sa yuta, didto sa langit nahimo na kining binugkos. Ug bisag unsay inyong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit nahimo na kining linuagan. Nasa gibasa nako ganina kay nag-ingon siya pagailhon kini nga binugkos. Apan ganahan ko sa pag interpret sa usa ka Biblia sa New American Bible, nag-ingon siya nga it shall have been or nahimo nang binugkos or nahimo nang pagaluagan. Si Pastor David nagaistorya niini miaging pipila ka mga Domingo. In other words, ang kini nga pag deklarar ni Ginoong Hesus dili kini sa spiritual warfare, no, kanang atong nasabtan nga spiritual warfare nga bugkuson ko ang gahom ni Satanas. Kay kung ako anang bugkuson, gibugkos na usab na sa langit. Na mga igsuon, sayop kana ang pag-interpretar nato sa pulong sa Dios kay kini nga mga pulong sa Dios sa bersikulo 8 nagaistorya kini sa mando sa Dios sa simbahan or sa otoridad sa Dios nga gihatag sa simbahan nga diin ang pagdeklarar sa simbahan nga kining tawhana dili na parte sa pundok sa Dios, dugay na diay nang nahimo didto sa langit. You see here the sovereignty ni God. Nga kabalo na daan ang Dios sa panghitabo dinhi sa atoang simbahan ug sa tibuok kalibutan. Dugay na niyang gibugkos didto sa langit kana. Apan here makita usab nato ang kind of authority that God gives to His church. Nga aduna diay kalabutan ang simbahan sa atoang personal nga kinabuhi kung ikaw tinuod gayod nga magtotoo diha sa Dios. Kay dinhi sa atoang personal nga desisyon sa atong kinabuhi, sa ato amang pamilya, diha man masukod kung ikaw nakasala or wala. Diha makita ang daghan natong kahugaw sa atong kinabuhi. And the church has to know. Kung hilabihan na ba kita ka makasasala sa atoang personal nga desisyon. And when the church sees that, and we do all of these steps, ug dili gyapon ka maminaw, ang simbahan adunay otoridad nga mosalikway kanimo sa pundok sa Dios. Apan wala gyapon na gaingon nga lutuson na dayon na siyang tawhana sa simbahan, kundi padayon na siya og pagpangulitawhan pinaagi sa gospel, ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Unsa man ang pagabugkuson ug pagaluagan, nabugkos na or naluagan na didto sa langit. The authority that God gives to His local church. Gi-explain kani balik ni Ginoong Hesus sa bersikulo 19. "Usab, sultihan ko pa kamo." Jesus further explained this. "Nga kun ang duha kaninyo magakauyon dinhi sa yuta, mahitungod sa bisan unsa nga ilang pangayoon alang kanila, pagabuhaton kini sa akong Amahan nga anaa sa langit." Na again, mao kini ang pagabugkuson og pagaluagan nga mindset nga diin diha sa atong pagpasig-uli. Ug napasig-uli kita sa langit, dugay natang napasig-uli. Sa huna-huna ug kasing-kasing sa Amahan, kabalo na ang Dios ni ana, napasig-uli na kita ug ang atoang desire nga mubalik ang atoang pagpakigrelasyon nga lawom sa usag-usa, ihatag kana sa Dios. Alang kanila, pagabuhaton kini sa Amahan. Jesus said these words, verse 20. Again, usa na pud kini sa mga bersikulo nga pirminti natong ginagamit sa sayop nga paagi. No? "Kay diin gani ang duha kon tulo magakatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilang taliwala." Usahay sa ato ang small group, usaray mitunga. Moingon dayon ka isip wider group leader, "Okay ra na, brother, sister, kay kun naay duha or tulo nga nagakatigom sa akong ngalan, anaa ang Dios sa atong taliwala." Dili na mao, igsoon, ang pag-aplikar ni ana nga teksto, kundili kabahin gihapon kini sa pagpasiguli. Kung kamo lang duha, step 1, napasiguli kamo, anaa ang Dios sa inyong atubangan, nahimaya ang Dios kay gipakita ninyo ang klase sa gugma ug pagkumitar nga iyaha usab gusto nga mahimo nato. Kung tulo or upat nagkatigom aron sa pagpasiguli, anaa ang Dios. Malipay ang Dios. Nakuha na niya balik ang iyang karnero nga nasaag and it calls for a celebration. Ato kining hinumduman, mga igsuon, sa ato ang pagkumitar diha sa pagpasiguli ug bisan pa ang disiplina nga gikan sa otoridad sa simbahan, atong gibutyag ang mahigugmaong kalulot, ang gugma sa Dios. Ang gugma nga loyal, ang gugma nga mugukod, ang ato ang gideklarar kana nato kay gibuhat man usab kana nato sa atong igsuon by God's grace. As I was studying kini nga ato ang pagaistoryahan, ginaistoryahan karong kabuntagon, I read again the life of John Wesley. Usa siya ka tawo nga gigamit gayud sa Dios nga nahitabo ang ginatawag nato og the Great Awakening didto sa Inglaterra. Now mind you, I tell you, si John Wesley, dili gayud siya kanang og lantaw nato sa sugod sa iyang kinabuhi, daghan siya murag palpak nga mga desisyon sa iyang kinabuhi. Sa pag-adto niya og Amerika aron magwali didtong dapita, daghan og mga kapalpakan sa atong panlantaw kabahin ni ana. Apan tungod sa grasya sa Dios, kining mga kapalpakan nga sa panlantaw nato, nahimo kining paagi nga diin ang pagsalig ni John Wesley sa Dios mas nilalom gayud. Naka meet si John Wesley og mga Moravian nga mga preachers nga diin nihikap sa iyang kasing-kasing, ug many would say nga didtong dapita tinuod nga nadawat ni John Wesley si Ginoong Jesus bisan og pastor na siya niadtong panahona. And there, gikan sa Amerika, nibalik siya sa Inglaterra kay mura magway gamit ang iyahang or wala siya nahimong successful didto sa Amerika. Ug didto sa Inglaterra, nagsugod siya og buhat og pagkinabuhi nga adunay strict discipline in his love and his pursuit for God. Ug tungod ni ana, tungod sa iyang mga pagpangwali ug sa iyang gugma sa Dios, gigamit sa Dios ang iyang kinabuhi ug nagsugod og kanang auhag ang ministry sa Dios pinaagi kang John Wesley nga gitawag siya og Methodists. Sa una, usa ka na kakantyaw kay John Wesley, apan karon nahimo na siyang denominasyon, Methodist or Methodism. Sa pagdaghan sa Methodism or sa pagdaghan sa mga tawo nga nidawat sa mensahe ni Ginoong Hesus tungod sa pagpangwali ni John Wesley, nakita usab ni John Wesley nga aroy, nagkadaghan man sad ang mga tawo nga mutuo lang sa unsay ilang nadungog kabahin kang Ginoong Hesus, apan wala gayoy kausaban sa ilang kinabuhi. Ningon si John Wesley, "Dili na pwede. Dili pwede nga gatuo lamang ka sa mga pagwali nga imong madunggan matag Domingo apan walay kausaban nga mahitabo sa imong kasing-kasing. Aduna gihapoy daghang panagbikil nga wala giatiman. Aduna gihapoy daghang paggubot tungod kay wala ka na usab diha sa imong espirituhanong bahin." Ang gibuhat ni John Wesley, gikan sa usa ka dako nga kongregasyon, iyang gipundok-pundok ang mga tawo ug nagbuhat siya og small group nga gitawag niya og classes. And within that 11 kabuok small group, ikadusi ang usa ka hamtong nga magtutuo. And there, iyahang gibuhat ang strikto nga pagdisiplina sa matag miyembro. Strict discipline. He preached about it. Kining Matthew 18, kapila ni giwali ni John Wesley. Kung unsay otoridad sa Dios, otoridad sa simbahan, ug ang pagpasiguli sa usa ka tawo nga muduol gayud sa pag-rebuke ug sa pag-correct sa igsuon. Ningon si John Wesley nga bahalag makuhaan tag 40, 50, 60 ka mga tawo, apan dili nato pwede nga himuon nga kanang relax kita sa pagdisiplina. Ningon siya ani nga mga pulong, "The soul and the body makes a man. Make a man. The spirit and discipline make a Christian." Ang disiplina nga otoridad sa simbahan, usa ka na kapamaagi nga diin ang usa ka tawo muhamtong gayod pinaagi sa paggiya sa espiritu sa iyang Kristohanong paglakaw. Discipline is very important in the economy of the Lord Jesus Christ, ug importante pud kini kay John Wesley sa iyang simbahan. Which is why it is very important for us here sa GCAF to submitar sa otoridad sa simbahan, ilabi na sa pagdisiplina, ilabi na sa pag-correct, ilabi na sa pag-rebuke. Niingon si John Wesley nga bahalag makuan tag 40 ug 60, pero apan unsay gibuhat sa Dios, ang nangawala nga 40 ug 60 gidungagan niyag nilibo. From mere 600 Methodists, nahimo kining 200,000 in a couple of years. And it became even 1.5 million as years went by. Gi-honor sa Dios ang desire sa simbahan nga mo disiplina kay mando man kini ni Ginoong Jesus. And this shows us the kind of commitment we have as a church in our love for the brothers. Magpasiguli kita ug musubmitar kita sa unsa man nga otoridad nga gihatag sa Dios sa simbahan sa GCAF. I hope and I pray nga musulod kini sa atong panghuna-una ug sa atong mga kasing-kasing, mga kaigsuonan ko sa Dios. And before I would leave ug mahuman ko sa ako ang pagwali. Pwede ninyo pagahisgutan kining tulo ka question nga ako ang pagabasahon kaninyo. Una, sa unsang paagi na ba nga nasulayan ang imong lalom nga relasyon sa usa ka igsuon sa pagtuo? Palihog isaysay kini kinsa man imong kauban diha nga samtang kamo galantaw. Ikaduha, unsa kaha ang mga rason nga lisod man ang personal nga pagduol sa usa ka tawo sa panahon sa pagbikil? Unsa may imong buhaton kung naa ka sa ingon ani nga sitwasyon? Ug ikatulo nga pangutana, sa unsang mga paagi nga ang disiplina sa simbahan mahimong bintaha sa atong paghamtong o sa atong pagkakristohanon? Salamat kayo, mga igsuon, sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin gayod samtang kita magatubo diha kaniya. Let's worship the Lord through our tithes and offerings. Allow me to share some scripture passages. The Bible says in the book of Malachi, "Bring you all the tithes into the storehouse, that there will be food in my house. Try me, test me, sulayi ko, subukan mo ako, if I will not open you the windows of heaven, the floodgates of heaven, and pour you out a blessing so much that no more room, no more place to receive it." The Lord Jesus Christ says in the book of Luke, "Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured back to you." And the Lord says also through the Apostle Paul in the book of 2 Corinthians, "Remember this, a farmer who plants only a few seeds will get a small crop, but the one who plants generously will get a generous crop. You must each decide in your heart how much to give, and don't give reluctantly or in response to pressure. For God loves a person who gives cheerfully. And God will generously provide all you need. Then you will always have everything you need and plenty left over to share with others." May I call the usher? Let's pray. Our Holy Father, God Almighty, thank you so much for the privilege of worshiping you in spirit and in truth, and for the opportunity of giving our tithes and offerings. We thank you so much, Father God, as you have declared in your words that when we obey your words, whatever our needs, whatever our concerns personally, as a family, o concerns ba namo, Ginoong Diyos, sa business, sa pag-eskwela, whatever our concerns. Thank you so much you have declared through the Apostle Paul, and God is able to do exceedingly, immeasurably, above all we could ever ask or think or dream or imagine of by means of the power working in us. We pray, Father in heaven, that you grant us always your abundant and overflowing provisions. This we pray in the most wonderful name of Jesus. And now, the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.